Hi, hello. Maayong buntag o maayong adlaw sa tanan. Karon laing sugilanon na usab sa bagong bayani. Ang atong sender nagngalan og Martin. Tungod sa kalisod, napugos na siya pag-abroad ngadto sa Amerika. Swerte siya kay aduna siya ay tiya kaliwat ngadto sa Amerika nga tabangan siya nga makaamot dito. So, main gyud nila nga problema ni ang pagpetisyon sa ilang anak nga mada sa Amerika. So, bani ko ninyo sa pagpaminaw sa maong drama sa Bagong Bayani. RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music Randy Tayan. Soundman Aldwin Nacorda. Recording editor Lloyd Gapiana. Kinasing-kasing mga kasama, kumusta? Kini kihapon si Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug tungog sa ato mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Sugdan ta karon ang sugilanon sa atong sukin ti paminaw nga nagpatawag sa nga Martin. Dear Priscilla, suki ko na yung tigpaminawan sa radyo ug sa online streaming ug sa mga sama kanakong OFW. Makahatag ko kini og inspirasyon ug ingon man pagtulunan ang inyong programang Bagong Bayani nga nagsentro sa kaagi ug kasinatian isip usa ka OFW. Tawgalan ko Martin, OFW sa Canada. Actually, kaming duha na karon sa akong asawa ang OFW. Suking tigpaminawan mi ninyo, ug nindot kayo kanaamoy mga programa nga sama niini para kanamong mga OFW. Maong naaghat ko pagpadahas sa akong sugilanon, aron makuhaan og inspirasyon ug pagtulunan sa uban. Kana, babe. Traffic na ba kayo ron? Malita. Oh, babe. Naana bitaw, nagdali naman ko. Ay, basta lang paitagin yung mga babae, oy. Dugay yung kayo mahuman. Daghan ba kayo seremonyas? He, pasalamat ka nga lalaki ka. Bailo tabi, ikay babay, ako'y laki. Di ko eh. Kanadaghan kayo kagiang pag-antos. Bitaw basta lang loya bitaw ninyo mga babae sa. Mag-means. Nya, og mahilabta na, mumabdos. Human, manganak pa. Delikado pa yun kay 50-50 ang chance mabuhi. Ang uban masisarian pa. Dili gidin taon lalim ang among kinabuhi. Humanog panganak, mag-atiman pas mga bata. Napay postpartum nga bation. Ay, pait. Nya human, sayon-sayon nun lang sa mga banag binuang. Manguyab paglain. Huy. Simtid ko na, ha? Pagtarong lang yun diha. Kay na, wa na gito niya magbitay diha ba? Shhh! Iyon na, babe, ha? Dili, ha? Madili bitaw, mga tol ka. Sige, yun. Sige na, kay. Marag, lain na ning atong gitapik, da. Sige, munan ko ni mos gawas, ha? Ato ko paabot mo. Di kay lagi dayon. Ha, sige na, hapit na ko. Okay, sunod din, ha? Zay, dugay naman mo nag-live-in si Martin, no? Ngano di ay? Wa pa lagi ka mamabdos na. Lagi, uy. Ambot ba? Gamnonon gid siguro ko. Or basing kinahanglan ng mo nga magpa-check up, Zay. Oo, usasad na. Pero mo try lang kog pagam. Kana bang manghihilot ba?
Basin pa di ay. Kay dako ba gasto kon magpaatiman og doktor lan. You know na baya ha? Kwarta gid ang number 1 requirement kon magpaatiman kag doktor. Maos lagi, uy. Mahala na ra baron mga anak, uy. Dili pa igo ang sweldo sa pagka-therapist nato. Priscilla, pareho may trabaho sa kong ka-live-in nga si Zyrene. Physical therapist mi. Pero lain-lain mi o clinic nga kitrabahoan. Dugay naming nag-live-in, pero wa pagud mi makabato no kanak. Tungod ba ka tingali, sa kabisi sa trabaho o sa stress na saat, gusto na gyud mi nga makabato no kanak. Babe, ganahan gyud ko nga mumabdos ka. Unya unsaon man ni nga wa man unta ko magkontrol. Ay, kay mayo kun magpagam kag manghihilot. Basin pa di ay. Sige. Pwede sad, babe. Adto lang mo sa naghams kong asawa bay. Maayo kay to dito kay di mabdos gud akong asawa. Oh, mao ba bay? Oh, Sige, asa man na? uban na nanda mo. Kano sa mo plano mo adto? Nya, kumusta man imong pagpahilot, Zay? Okay ra gid kaayo lan. Maayo naman mo hilot si Insi. Anad manggod kaayo siya. Mao nang daghan gid ang moadto niya. Oh, maayo hinuon. Kaysa may nakatulot niyo yung anang insi. Kauban ni Martin sa work. Kay ang asawa, mausad ko no. Nagpagam ko no ni Insi. Mautong ni Mabdos. Oh, go! Maayo hinuon. Basta hindi mo mabdos na kaana, Zay. Hopefully, Lan. Maluoy ang Ginoo. Babe, buwan na kapin. Wa pa ko duka. Ha? Hala, babe. Tingalig mo una na. Maayo ta, babe, uy. Pero, dili lang ko gustong mag-expect good kay basin og ma-disappoint lang niya ako. May pa, mag-PT ta. Mayo pa, babe. Sige. Mamalita ugma after work. Okay, babe. Mau ba bay? Uy, mauna na bay. Bayon ta bay. Hmm. Pero walang gid may mag-expect og maayo. Kay basin og madismaya ra mi. Oh, muna. Yung anak mo guni sa una, good. Ma-delete ang iyang means. Tuumi nga, mabdos na siya, pero dili di ay. Sayo na na. Piti ray sulbada na bay. Mau gyud. Muhapitan mo yun niya, out na to. Og, simba ko, mumabdos si Siren bay. Ninong yung ka, ha? Matik na bay. Na-efficient bay. Good morning, sir. Babe, kumusta? Kung resulta? Gawas na di excited ako nga mahibaw. Wait lang, babe. Still na siya. Ganina rin ko nag-wait rin. Babe. Awa. Oh. Dugo. Sorry, babe. Babe, naidugo imong underwear. You mean, I'm so sorry, babe. what yun? Pakiyasan sa ta, babe. Babe. Diligi siguro tahatagan ng anak sa Ginoo, babe. But oy. Charan! Ay? Surprise! Tulis? Success! I'm pregnant, babe!
Babe, thank you! Babe, thank you kayo. I love you so much, babe. I love you. Salamat kayo, bay Daryl, ha? Dakuan ni mong tabang na mo, bay, oy. Ninyo duha sa imong misis. Kung wa min ninyo dada ditong insi, dagin mo mabdos sa rin. Wais pa yan ba eh? Karilit ba ako sa imong gibati nga gusto ka kayo nga makabato ng baby. Been there ba eh? So, saman, ay, uy, kalimutan, ninong ba ako? Ha? Matik na na, bay. Daghanan akong laboratories, babe, uy. Dako na kita gasto. Nagkautang-utang na ta. Ay, sige lang, babe. Saon man nga. Ati manunon man kayo imong pagmabdos. Ang tinganan man na kayo kay matod pa sa doktor, kinahanglan kay regular check-up o monitoring. Kay kung dili, posible nga mawaas, baby. Simba ko in town ka, babe, uy. Dili ko busugot ka mawa si baby, babe. Ay, nga maghuna-huna man ka na. Dili siya mawa, uy. Unsaon na lang kung dili na ta maka-perform sa request sa doktor. Dili na ta makapalit sa meds nga gikinahanglan ako aron mo kapit si baby kay wala tay kwarta nga ikagasto. Dako na kay tag-utang, babe. Samot ay nagpanganak nako. Possible ra ko no nga masesaryan ko. Babe, bahala nagmalumos ko sa utang. Maluwas lang nga itong baby. Buhaton ako ang tanan, babe. Bahala kung si may tabo. Ni mabdos man turing akong ka-live-in, apan delikado kayo. Ang pinganan, ug tungod ni ini, dako kayo mi og gasto sa iyang pagmabdos. Ug hangtod na sa pagpanganak niya, kay sisayran man siya. Napuno na ko sa utang. Stop crying na, baby. Mama's here, man. Babe, ato na ko. Uy, anong cry man ang bibi na ko, ha? Stop crying na ha, baby. Work na sa dada, ha? Babe, please ako kapit og milk ni baby, ha? Ay, gamay na lang na naaslata, good. Mao ba? Gamay na lang di ay? Okay, babe. Wagir ako. Nya, napakikapalit ha. Ay, ako na bahala, babe. Sige, bye na, ha? Isod ko tino na inyong sitwasyon ba eh? Lagi bay, kay wala ba yung magtrabaho sa kanin mabdo si Zyrene? Kay kinahanglan man siya nga mupahuway klaro. Bawal siya ma-stress. So, ako lang ang nagtrabaho. Nagbagood ko bayad sa mga utang bay. Kay bahaw ba igag ka sa gasto na mo, gikan pa sa pagmabdos niya, hangton nga ng anak. Uy, kibaw di ko na ba eh? Mawitaw nga nagkasabot kay kunimo. Di na matabang bay, kuangon gira kong kita ini. Ang sweldo, kuangon ra ibayad sa mga utang. Nya, mautang sad, napay gatas ni baby nga mahal kayo. Wag gid gatas siyang suso bay. Wa bay. Ang mo sa usas na kalisot, mahal king gatas unay. Ikapoy na ko bay. Dili na ko ipakita ni Zyrene. Nagplano ko nga mulargas gawas nasod. Mabud ka? Uy, biyaan mo sila. Wa ko choice bay. Ako naman nasabot nga, wa ko'y mahimo kung magpabilin ko din sa Pilipinas. Kung ra kayo nga akong income, di ko makalingkawas sa among utang. Pero mi kong gipit. O simba ko rin, masakit nga akong pamilya. Labi na ang baby. Magunsa man ko. Ang pagpanarbahon ko sa gawas bay. Muna'y naaragyod sa akong huna-huna nga makasulbad aning among problema karon. Please, Tia. Tabangi ko. Lisod kayo ko rin sa Pilipinas. Ay, mauba. Ay, namati ko sa imong mga gishare na ako. Lisod yung tinuod. Ay, sige, tabagan ti ka nga makaari ka. Pag-apply diri og physical therapist, ako'y gastos imong pag-ari diri. Salamat kayo, Tia. Tagkan yung kayong salamat. I-prepare na to daan ang tanang papers nga kinahanglan nimo. And kuha na dayon og passport nimo, ha? Oh, Tia. Ako dayon ang atimanon. Dapat lang. Aron makaari na dayon ka sa Canada. Salamat, Tia. Sige da. Kay mulakaw pa ko. Okay, Tia. Update lang yata, ha? Yes, Tia. Og, usbon ako. Salamat yung kayo.
Mularga ka? Oh, babe. Final na. Naka-desisyon ako. Biyaan minimo si Baby Renmar. Babe, I hope nga makasabot ka sa nahimo na kong desisyon. Una, wa malirong nimo nga naglisod na kita. Nalubong na tas utang. Naglisod ko bayad kay ako na lang usang nagtrabaho. Dili na ganin ako maato bayad ang tanang utang. Napagitay adlaw-adlaw ang panginahanglan. Labi nas baby. Di kita mahawas kalisod kung magpabilin ko din sa Pilipinas magtrabaho. Babe, magpaka-praktikal na lang ta. Yes, bati kayo nga magkalagyo ta. Sakit sa nialang nako, pero para nako, mo'y gikinahanglan akong buhaton. O dako na kong advantage kay naa si tiya nga willing mutabang nako. Ako lang gini nga i-grab ang maong opportunity. Paitagin aning pobre tao eh. Antuso na lang ang magkalagyo, bahalag sakit. Babe, dili ba lalim ka kamiranduha si baby? Dili na ko kaya. Babe, kinahanglan kayahon ni mo. Alang naman sa nini, baby, nga kining akong pagabuhaton. Alang ni niya. Alang na to, sa atong pamilya. Mahimong sa sinugdanan. Lisod. Pero sa ngatong hadto, madawat na nato ning atong sitwasyon. Maka-adjust na ta, babe. Dako kong pagsalig kong pagtuo sa Ginoo, babe. Nga dili ta niya pasagtan. Mga pagsuway ra ni niyang tanan. Maong ampo og salig lang kita niya. Karon pa lang gani. Gibati ko na ang kamingaw nimo. Si baby, ni mata. Guol kayo si Siren nga mabiyaan nako sila sa among baby. Pero ako'y nahimo, kundili tumano nako ang akong plano. Ako siyang gipasabot, o kaluwi sa Ginoo, nakasabot na siya sa kadukayan. Hangtod nga miabot ang adlaw sa akong paglarga, human sa pagpreparar sa tanang papers, o uban pa nga mga akong gikinahanglan. Makaguon man tao ning imong lakir nga nahawa na Pre Martin. Lagi, pre. Saan naman? Gikinahanglan man. Ako lang yung balik akong utang dire kay gamit si kanin ako ang uban ani. Kamingaw sa doy. Pero wish you all the best, pre. Kasabot ko nimo. Para sa akong kinugos maong imo ning gibuhat. Para sa imong pamilya. Tod, kumusta naman atong inanak? Nanukon to nga, ipaingon ko ka nga. Binakdihan niya kuno niya. Happy to siya mag 1 year kuno. May na rin mo tabi. Ay, pastilan. Siya, wag din mo, pre. Ay, binuang na, pre, ha? Oh, pwede sad nga. Imong tinudon. Unya, ready na ka, Martin? Tiya. Ready na. Pupadong na ko ron sa airport. Oh, kinahanglan mo gikan na gyud ka. 3 hours before sa flight, kinahanglan na anak ka sa airport. Tiya. Mugay ka na ko ron. Okay. Sugato na ti ka inig abot ni mo dere, ha? Amping. Salamat, Tiya. Bye. Babe, mugay ka na gyud ko. Sigurado ka? Dili gyud ka pahatod? Gustuhon man ako, pero mas mayo nga, dili na lang. Babe. Mag-uot akong dugan nga makakita ninyo nga musod ko sa airport. Niya ka mo magtanaw na ako nga libiya. Labi na ni baby. Bye, baby. Pasensya na, ha? Kinalang
magpalayo si Dada alang sa imong mayong kaugmaon. Love you both. Babe, amping mo rin niya. Si baby, ayaw pasakti. Ikaw, Sad. Pag-amping. I love you too. Welcome to our humble home. Wow! Kanindot ko sa imong bahay siya. Ay, wala di sa ubang bahay dire nga puwerteng dagkua oy. Mao ba, siya? Dali. Dadaan ang imong mga maleta diri sa imong mamahimong room. Pasensya na ka ha, nga way makatabang og daan ang mga baleta nimo kay wa mi helper dire. Mahal kay mag-helper dire kod. Ayaw ko balakat siya ay. Kaya rin ako. Muraong tagdilaki noon. Ay, too di ay. Naigi-suggest si Tito Carrie nimo nga mas okay ko no kung mo eskwela ka diri o pila ka units sa nursing. Aron patrabahoon ka niya og usa ka clinic. Ha? May eskwela ko unit sa nursing? Ay, may suggestion man gud ni Tito ni mo, Carrie. Dili ka lisod siya. Ay, usabay lisod, uy. Way lisod kung doon na kay determinasyon. Sa kinabuhi, Martin, kung doon na kay pangandoy, determinasyon. Focus o paningkamot ang gikinahanglan. Mahimo nimo ang tanan labi na ang imong paningkamot o bananimo sa pagampo o pagtuos kahitasan. Ihatag yun na niya nimo. Salamat kayo sa pagdasig naman ako, siya. Sige, buhaton ako ang tanan kung unsa may angin akong buhaton din siya. Good. Nahala, pahimutang na diha aron makapahuway ka. Relax o na diha. Moabot na turong taod-taod si Tito Carrie nimo. Okay, siya. Hi, babe. Kumusta man ka diha? Okay ko diri, babe. Di atiman ako ni Tia. Kamu, kumusta man mo diha si baby? Nagpakatuog ni baby. Gimingaw na ko nimo, babe. Ako sad. Antos lang ko na ta, babe ha. Makalabang kita ning pagsuway na to karon. Tuo di ay, ingon si Tia ba? Eskwelahan ko na ko pila lang ka units sa nursing. Ha? Nga naman ko na, babe. Kay pasudlon ko ni Tito Kari og usa ka clinic diri. Nya, required man ko nga nursing ka or pwede ra bisag pila lang ka units sa nursing. Sir ko na bahala mo tabang nako aron nga makasud ko sa clinic. Mao ba? Kadindot ko di ana, babe. Naano dayon kay kasudlan nga trabaho ana? Pero kinahanglan pa ko mo eskwela, babe. Mausag bitaw no. Unya, babe, unsaon man na. Lain na sa nang gastuhan. Wala ba kay kwarta ikagastuhan na? Ako bitong gisultihan sa tiya, ana. Pero ingon siya nga, dili ko nun ako problemahon. Kay bawa siya nga, wako ikagasto. Mato niya siya kung bahala. Unya na lang kuno ko mubayad niya kung makasweldo na ko. Sige, babe. I-grab na nga opportunity, babe. Go! Kinindo ta kayo ng offer ni tiya ni mo. Naeskwela ko og pila ka units sa nursing. Gigastuhan ko ni Tia o sa iyang bana nga si Tito Carrie. Og nilabay ang panahon, nahuman ako sa akong pag-eskwela. Gikaluwian ko sa Ginoo, kay wa gyud in taon ko maglisod sa akong pagpanimpad sa Canada. Nagkatrabaho radayon ko sa usa ka clinic pinaagi sa tabang ni Tito Carrie. Congratulations, Martin. Thank you, Tito Kari. I wouldn't have achieved this without your help. And of course, Tia Amanda, you helped me a lot. Don't think about it. My only request is to justify your work so that I will not be ashamed of recommending you. Yes, Tito. I will never fail you for helping and trusting me. You should be proud of me. Good to hear that, Martin. Best of luck. Hey, Martin. Yes, Mike.
How good are you? Who do you think you are, that you get here so easily? What do you mean? What I mean is, you don't belong here. The ones who belong here are those who get through difficulties to enter here. Oh, And like you got a job here very easily. Didn't even go through any difficulties. Started from the bottom. We all went through difficulties to enter here. So you don't belong here. You better get out and don't come back. Do you understand? oh. Ha? Uy, lahi na gud na yung kaubas trabaho. Ngayon na naon makapagtratar. Lagi, babe. Lain na lagi sa kong gibati lagi. Insulto kayo. Plus, grabe ka buli. Buli? Oh, babe. Laliman ka. Gingnan ko nga gawas din o ayaw na pagbalik pa. Kuya, wag gud ana. Pwede di siya mo ingon ana nga dili man siya ang imong boss. Bisag, supervisor lang unta to. Di na ba yun? Parehas raming employee ra. Kuya, wag gud is mga tao diha, babe. Ngigas ha? Sayon-sayon naman siya mo ingon nimo ana. Yes, babe. Nagibuli kayo dire. Pero, siyempre, dili tanan, ha? Di naman noon ko komportable mo trabaho, babe. Ha? Unsay buti mi pasabot, babe? Kung dangon ko sa trabaho, babe. Unsa? Dili na ko kampante sa working place. Dito sa clinic. Bas daghan sila nga buli kayo na ako. Hapit na lang guruyon ko nila sa gawas. Mara ko bubuan o guys, matag bugal-bugal na ako. Huwag panagana. Karoon pa ko kasuway, ani, babe. Hugno kayo. Di na ko kaya, babe. Babe. Di na ko matrabaho rito. Kaluoy ni mo, babe, uy. Sige, babe. Kung doon siya makaayo ni mo, mao'y buhata. Kung dili na ka maripayo sa mong trabaho, kung ingon ana nga, mag-anxiety na lang hinuon ka. Undang na lang diha. Pagita naglaing katrabahoan ni mo. Total, naka-eskwela naman ka. Dali naman lang ka makasud og trabaho. Ayaw gisakripisyo ang imong kaugalingon sa environment nga dili ka malipayon o komportable. Sulti sila stiya og si Tito Carrie bahinana. Oh, babe. Oh, salamat sa suporta o pagsabot, babe. No, you don't give up. You're not the one who should live. Tito Kari. Sakto si Tito ni Bogari, Martin. Dili ikaw ang angay mo pahawa sa trabahoan. Kung dili ka ng tao nga nagbuli ni mo, kung kinsa man na sila, magmahay ra na sila. Oh, ha? Tell me who they are. How many are they? But, Tito. No, Martin. Tell me who they are. Good morning, Miss Christina. Good morning. Mike, Andrea, Paulo, come to my office. Now. Oh, what happened? Oh, ano kang gipatawag nito sila ni Miss Christina? Oh, hala, silang tulo pa cute. Ano ka? Bro, just stay. No, I don't want to stay until someone like him is here. That bullshit, man. Bro. Priscilla, human gipatawag sa office ni Miss Christina. Sila si Mike, Andrea, o si Paulo. Diin maukini sila ang mga nagbuli kanako. Si Mike suko kayo nga nangipos dayon sa iyang mga gamit sa iyang locker. Ug suko kayo siya kanako. Hey, you won, but we're finished. We'll see each other. You'll only regret it. What? Why? I didn't do anything to you. Nothing? You have done so much harm to me. Damn you. Oh. I will take revenge. Shh, Mike. Miss Christina can hear you. What happened? Where is she going? Bad day. Oh, sa may naitabo?
I told the owner of the place where you work what those idiots did to you. Oh, what? But Tito, why? Because I wanted to. And the owner is my best friend. And even he's my best friend. You go through the right process. It's not easy like they say. And they have no right to bully you. Like I said, you're not the one to leave. And you're not the one who will lose your job. You mean Mike has been fired? Wa, Martin. Ingon ini ang nahitabo. Gitawagan ni Tito nimo ang owner, which is his best friend. O gisultihans na hitabo nimo dito sa workplace ninyo. Og matod pa, gitawagan dayon kuno ang inyong manager og gihatagan og instruction nga storyahon ini kanang ginganlan og Mike, Andrea o Paulo. Mao itong gitawag sila o gipasud sa office. Maybe. Mao na to. O tiya, niya, human nila o panagsulti sa office. Isog kay nga nagawa si Mike. O nanghipos diretso sa iyang gamit sa iyang locker. Gipugnan siya ni Paulo pero isog man. Iya ganit kong gipasingitan. Di padungog-dungog ko na istorya. O nakasabot ko nga suko kay siya nako. Gibalikas ko maayo. Han, let me be the one to explain, Martin, okay? All right. Silang tulo, actually gipangkasabaan sa manager. Bahin silang gibuhat nimo. I-transfer sila sa other branch nga layo din he. So, ang nahitabo, si Andrea o Paulo, ni okay na lang. But si Mike choose to voluntarily resign. Unsa? Niresign? Oh, babe. Oh, nakonsensya ko. Ngano good, babe? Wa man kay gibuhat nga dautan. Babe, sila mo ina gibuhat nga dautan diha nimo. Iya to kapabutuon nga mo resign, so ayaw ka konsensya, oy. Di gyud lalim nga makisama diri, babe. Babe, ganahan ko mo apas diha. Unsa? Dili maklaro? Ingon ko mo apas ko nimo diha. Ha? Time pa. Nga naman. Nga nung kalit man ang nasod sa imong nahuna. Dili ni kalit, babe. Taod-taod ako naguna-una ini. Naglibog lang ko kung unsaon di ka pagsulti, good. Pero karon nga nakakita na ko gigayon. Maong niya, nisulti ko nimo bahin sa kong plano. Oh. Pero babe, kinahanglan pa yun na. Pwede naman nga dili, di ba? Ako lang diri. Ayaw biyain nga tong anak. Luoy kayong batang imong biyaan. Wa na gani ko. Hasta pagyud kang iyang inahan. Malayo niya. Okay na na nimo? Babe, nauna-una mong good na ko nga kunaan ako diha. Duha na tang manarbaho diha. Duha na tang magtinabangay nga matuman na nga itong mga pangandoy. Babe, mas dali kini makabot na to kung duha ta. Og, anak ta magpakasal. Unya, biyaan mo nga tong anak. Nagsabot namin ni Mama. Musugot naman siya nga ako ibili niya si Baby Renmar. O niya, may pasalig man sa si Mama. Puhon-puhon, maluoy ang Ginoo. Kuhaon na nato si Baby. Atong petisyonan, mag-uba na unya ta diha sa Canada, babe. Ha? Di ba, nindot nga plano? Og inig-ana na ko, buhaton ako ang sama sa imong gibuhat. Muiskwela sad ko og pila ka unit sa nursing. And then, mo-apply sad ko clinic sama sa imong gitabahoan karon. Di ba nindot na nga plano, babe? Magkauban na ta diha sa Canada. Babe. Pre, kumusta? Same as usual. Gwapo gapon. Uy, as always. Ikaw, kumusta naman ka na? Okay na ka? Wanay nang bully ni mo niya. Wana, pre. Tuo da pre. Na problema man ko ni Marisay rin mo eh. Muapas mo diri sa Canada. Naibuong ko. Nakahuna-huna ko sa pagtawag sa akong suod nga amigo o kumpare nga si Darrell. Ni-share ko niya bayin sa kalit nga desisyon ni Zyrene ang pag-apas niya nako sa Canada. Basin og duna siya kasayuran nga nung kalit mang nakahunaw na si Zyrene ni ini. Ug usapasad ni Darrell rasad ko kampante nga mo-open sa tanan.
Mao ba, pre? O pre, nakalitan ko, naibong ko. Inaana lang kasayon nga, biyaan niya ang among anak. Bitaw, no? Ngano ka? Pre, wa kay ideya kung ngano ni? Ay, husto. Nagkasulti na ni Lani, pre. Nagkakita mi sa mall. Nagkaisigot siya bahay ni Siren. Mao ba? Unsa may iyang storya, pre? Naglain ko si Siren, pre. Kada bang desperada ko no kaayo nga muapas ni mo diha. Bisan unsa na lang kuno ang iyang maunahunaan bahay ni mo diha. Ha? Bisan unsa tali masuod kuno siyang unahuna. Basin ko no na kay laing babae nakita niya ug gustuhan. Basin ko no og na kay gipuli niya. Posible para ba kuno nga biyaan mo siya kay wa pagud mo magkasal. Nga, permi na kunong wag tarong katug kay magsigil na gunahuna ni mo diha. Unsa? Delikado na, pre. Kung ako pa ni mo, tugti na siya siyang gusto. Kay, delikado kay maunsa na niya yung pangunahunda diha. Na, basta kay, siguro ala nga safety o masaligan ang bata kung kinsa may binla ninyo. Sige, pre. Unang istoryahan ni Siren. Salamat kay pre, ha? Tawag rin ako ni magbalik. Sige, pre. Way problema. Amping na. Salamat, pre. Bye. Oy, mao ba? Naunsa ba si Zairen? Nabalaka ko ni ate, ha? Ako lang tugtan nga maapas siya din hinako. O plano sa siya nga may eskwela sama sa akong gibuhat. Kung mao'y mauyunan ninyong duha, sige, total, na naman kay kaugalingong income. Nakatigom naman kakadiha aron igasto para sa pag-anhin ni Zairen ug sa iyang pag-eskwela. Babe, nana ko sa airport. Nagpaabot na lang ko sa oras akong flight. Okay, babe. Tawagi ko ha, mo depart na ka. Basta nga, communicate lang kita, ha? Okay, babe. Babe. Thank you again, ha. Ganisugot ka nga moapas ko diha. Kapila naman ani mo sigig balik ang pagpasalamat, babe. Sagdi lang, good. Happy lang gid kaayo ko nga magkauban na ta diha. I feel secure. Babe. Welcome, Zara. Welcome, Zairen. Thank you, Tia. Tito Carrie. Kumusta ang biyahe? Lipong pa. Wamangod ko maanad sa taas nga biyahe, good. Nahala. Papahuwayas na si Zairen, Martin. Tia. Babe, unsa man? Okay na atong baby dito silang mama? Siyempre, babe, no? Dili ko makaako sa pagbiya kung paminaw na ako, dili ko makasalig ni mama. Ngamoy akong binla ni baby Renmar. Ayaw ka bala ka, okay? Everyday, manawag ta dito to make sure nga okay si baby. Okay. Ugma di ay, rest din ako. Magpa-enroll ta sa school nga imong eskwelahan og unit sa nursing. Same school sa akong eskwelahan. Sige, babe. Thank you. Congratulations. Congratulations, Zairen. Thank you so much. Nilampos gid ka, babe. Namargin mo ang imong schooling. Next step, mag-apply na ta for work. Yes, babe. Thank you, babe. Manawag ta ni mama sa Pinas, babe. Atong paibaon si mama. Gibless gitas Ginoo, babe. Parehas na tang dunay maayong trabaho din sa Canada, unya. Gihatagan pa kita niya og laing baby. Ang pingin ng baby diha si Muntian, ha? Kay puhon kon, matawa na siya. Mag-uban na tang upat din, he. Kon, maari na si Renmar din, he. Babe, nganong lisod man ma-approve ang atong petition ni Renmar? Ikaduha na natong try, pero wagid kahapon. Sige lang. Di lang ta magpagawa sa paglaom, babe. So ayan gyapon nato sa ikatulong higayon. Dili ta mo give up until na ma-approve siya og mag-ubar ta din tanan sa Canada. Og puhon, planuhon na nato ang pagpakasal. Salamat, babe. I love you. I love you too, babe. Kaluis sa Ginoo, Priscilla. Basta i-offer lang yun nimo ang tanan sa Ginoo, magampo ug musali ka niya, ihatag niya ang imong kipangayo. Na-approve good ang petisyon ako sa among anak sa Pilipinas.
ug nanganak na si Irene sa ikaduha namong anak, ug nagpakasal na sab kami. Nagpuyo mi sa akong pamilya nga malipayon sa nasud sa Canada. Dini na lang kutob, daghang salamat. Inyong matatampo, Martin. Mga kasama, mao kato ang katapos ang sumpay ning suatampo ni Martin dinining atong tulumanon, Bagong Bayani. Kung doon na kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini agipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Ingrid Miss I. Vertodaso. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, maingon. Hangtod sa sunod na kayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.